Giablihan na sa lokal nga gobyerno sa Label, Sarangani Province, Department of Agriculture Region 12 ug sa Office of the Municipal Agriculturist ang Agri-Fishery Fair 2022 kaganihang buntag. Kinisubay sa pagsaulog sa ika-51 nga kasumaran ug ika-21 nga kasadyaan festival sa lungsod. Ang pag-abli sa aktibidad gisalmutan sa kapin 5,000 ka mga mag-uuma gikan sa Barangay Dato Angas, mga benepisyaryo ug mga miyembro aron himong mabulukon ang pag-abli kaganyang buntag sa Agri-Fishery Fair ug sa Farmers and Fisherfolks Day. Gikanta ang paboritong huni sa mga mag-uuma ang Bahay Kubo. Kanunay gidasig ni Mayor Vic Paul Salarda ang katawhan ug matag pamilya sa lungsod nga mananom og mga gulay kon backyard gardening ubos sa 5K masaganang alabil program nga gilangkuban usab sa organic agriculture. Misal mo't usab sa paghag-ot og abaka ingon paghimo og sinangag nga kape or native coffee ang mga mag-uuma gikan sa Barangay Datal Angas. Ang Datal Angas giila sa ilang maayong pagpalambo sa abaka ug pagpananom og kape. Wala sab nagpaulahi ang mga miyembro sa Rural Improvement Club sa Alabel. Gipakita nila ang ilang kahanas sa Hito Cooking Contest atol sa Agri-Fishery Fair ug Farmers and Fisherfolks Day. Ang kasaulugan sa ika-51st founding anniversary o ika-21st Kasadyaan Festival sa munisipyo sa Label matapos karong Setyembre 10. Kapin 2 ka tuig sab nga walay on-site activities nga gipahigayon sa lungsod tungod sa hulga sa pandemya. Busa gikalipay sa mga residente nga mibalik na sa face-to-face ang pagsaulog sa nisugutang mga selebrasyon. Gilantaw sa lokal nga gobyerno ug sa katawhan nga ang ilang kasaulugan makatabang sa pagpalagsik balik sa nahagbang ekonomiya ug pagpaasdang sa turismo sa lungsod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.